DXDC Radyoman Report. Miyayay na ang motorbangka operator sa Santa Ana Wharf nga dunay biyaheng talikod island gumikan sa kamal sa petrolyo sa nasod karon. Mato ni Boyet Katubag sa MV Pacific Motorbangka nga dunay mga biyahe nga 20 ra ang ilang pasahero ug ang plite dili paigo aron itubil sa ilang motorbangka. Ang kasamtangang plite sa motorbangka nga may rutang talikod island gikan 90 hangtod 110 pesos depende sa gidak-on og kapasidad sa motorbangka. Giingon ni Katubag makabawi lang sila kung Sabado ug Domingo kay sa ang mga tao nga mga ligo sa talikod di sama sa Lunes o Biyernes nga hinay. Gibutyag ni Motorman Valeriano Tanuco nga sagada sa mga motorbangka sa Santa Ana Wharf pakyaw-pakyaw ang sistema ug ang presyo magdepende sa negosasyon sa motorbangka management ug customer. Apan giingon ni Tanuco kasagaran ana sa 15,000 pesos ang masirado nga deal alang sa 40 ka pasahero ug back and forth ka biyahe. Sumani Tanuco mahulog gihapon nga lugi ang biyahe bisan og tig-1,000 ang kontrata kinihatod sa kamahal sa petrolyo labi na ang diesel. Bayron nun sa pantalan permit fees o sweldo sa mga tao. Pero bisan pa man og lugi na ang industriya sa motorbangka. Apan wa gihapoy plano ang mga operators nga magluso og petition sa Maritime Industry Authority Davao Region aron usbawan ang pliti sa ilang motorbangka. Katapusan nagpasaka og 10 pesos nga pitihan sa mga motorbangka niadto pang buwan sa Marso sud aning tuiga. Gikan sa Santa Ana Wharf ning atong syudad, kasama mo sa balitog serbisyo publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.